most of the mayors niadto dito no to show our support sa maong momentous project sa probinsya sa Negros Oriental ang atong medical city no inya kadto kining kalipay labi nas mga kabus no labi nas mga pobre kay mag-isgot ta this is a government hospital sabot ani para kung sa mga kabus no kaya nga no daghan kayo ang hinanglan jud ani labi na for example sa lungsod sa Mabinay kung pinang kalipay kay nasugdan na jud indeed ang atong construction of a medical city para sa mga kapos di lang sa Mabinay kundi tibok Negros Oriental. For example, no, for how many years mo ni atong reklamo no labi na sa mga lungsod kay dili maakomodar ang ato ang mga pasyente coming from the LGUs. For example, lang sa Mabinay, kung matong Mabinay, the province ambulansya would take about 1.5 emergency ni say 1 hour 15 minutes no but ang problema po sa ato nga referral system kay dili na mularda ang pasyente gikan sa Medicare sa among hospital sa Mabinay no sa atong hospital no kung walay pasabot aning pagtugot sa provincial hospital kay this is part of their policy walay mularda unless naay bakante nga accommodation sa provincial hospital. And in most cases, no, tungod kay ang hospital sa probinsya mo hospital sa mga pobre, no? Ang mahitabo, instead sige ang hospital sa probinsya. In other words, kung sige ang congestion sa hospital, gamay man ang hospital beds, no? Pasabot ko kay kamalarga ang ambulansya, 5 ka ang waiting period. Nya emergency ko ni when you are at the hospital kung madto ka magdala ka pasyente pasabot ka ni nagsakit yun nanginahanglan og tabang sa atong health personnel na doctors no but alang-alang ingon nimo ang pasyente nga hoy pasyente ayaw sa og larga ayaw sa og kamatay ha kay wala pay you can ask the patient to wait no ingon nimo nga ayaw sa kamatay diha kay na para bay gipaabot nga mabakante ang provincial hospital we cannot do that no because we are after sa kinabuhi sa pasyente nga ma-save siya no so that the construction of a medical city dako kayo ni na tabang ano kung mao ni number one nga problema ang mayong panggawas sa atong katawan sa probinsya sa Negros Oriental ayong panggawas mo gitagaan jud og para mo important sa aton na gobernador. Ang hitabo manggod, no? Because, for example, in our family, if one member of our family is ill, the father, the mother, o sa baka anak, tanan manggod makituan. If all is affected, then of course, our decision-making pod, maapektuhan pod while kita magtrabaho. Ang atong trabaho, atong decision-making, in other words, ang atong productivity sa atong pantrabaho. So that dili makakontribute mayo sa atong ekonomiya kung daghang gasakit ato diri sa atong probinsya sa Negros Oriental so that very timely no o sakto kayo nga intervention ang usa ka proyekto nga magtukod ta og medical city diri sa probinsya sa Negros Oriental no so I'm sure this will decongest no sa ato pod nga lungsod sa Mabinay like for example sa Mabinay naman tayo duha ka hospital sa no pinaagi pod ani ma-decongest pod ang mga district hospitals no if we have several accommodations. We heard from the governor kaganina ang features of Medical City. There are two important features na iyahang i-present. Una, ang natay heart center na isang floor set aside for heart center. There's another floor set aside for dialysis. So karon problema nato kasagaran sa atong mga daghang mga heart cases, no? So that ang atong mga heart cases dili tanan will be given inyong kaning attention sa ato nga mga dagkong hospital diri sa Bukid tungod kay limitado po ang ilahang mga hospitals no so that more course but to bring these heart patients no to Cebu to other parts of the country like Manila no so mayo kay usa ka section sa medical city na nagyutay heart center so I'm sure if you have a heart center presumably ang ato nga probinsya ubutang na og mga personnel doctors ang mga experts sa mga heart cases no then of course atong dialysis center no sa probinsya po there's one story na tutangan po ni siya og dialysis machines now more or less as mga nabinta po ni ka machines no
And this will help a lot, especially katong mga problema sa mga pasyente nga may problema sa mga kidney, no? So overall, dako kani kadabang labi na sa mga kapos na pobre, no? Then I understand ilaning na gasto pinagi sa loan, no? Katang. But sa ako nakita, but bisan di utang to ni pero tungod ka ang programa ko ito para mapustanan, para mabot sa mga pobre, no? I am sure na ilahang iingon na magproblema po mga doctors. I am sure dili guro kay ano beforehand when this was discussed, presented sa caucus, i-consider na po ni ang mga personnel ani including doctors, including medtechs, including midwives, no? I will not believe i-approve ni o kaning 20 minutos, no? Ako niyo ko nangutang ko ta ang loan ko tas nabinay like ang among economic prices, but undergo ni several meetings, no? We are making it sure na anticipate study, we're making sure na maturely ma-discuss ni, no? Ang gitabo sa provincial board, pura mo ni giagi o caucus nila, before sa gitawag nato kaning regular session. So kung niagi ni caucus gani napili sa EIP sa annual investment plan, no? Dili ko ni 20 minutos ang i-approve ko sa annual investment plan for 2024 to 2025, no? Dapat kayong series of discussions with the presence of sectors the presence of department heads uban pa na ay participation sa budget. I understand na kani it undergo a thorough deliberation, no? We can pass caucus so that pag-present ani sa atong provincial board wala na kay discussion kani ang naman ni caucus. Diba? I'm sure kabalo na mayors, mga former mayors, no? Kabalo sila ani mga officials barangay mismo. For one measure will be presented, especially importante kayo, undergo mo yung caucus, no? To make it sure na adunay conformity ang tanan. So that the very reason why natin caucus, so that pag-present na sa regular session, there will be no more long debates. No, dili na lengthy discussion. So that congratulations, no, Governor Oscar Maria ang pag-inaugurar aning atong Medical City ang importante ani ang idaog ani ang katawan sa lungsod sa Mabinay. Lungsod sa mga kalungsuran, sorry, no. Ang tibok probinsya, mga katawan sa probinsya sa Negros Oriental. I understand, as I said, ang gitagaan jog para man importance ni Governor mao jud ang maayong paglawas. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.